Good morning mga kadeway, mga kado-adlaw karon sa Domingo kung dinata karon diri mismo sa Celestial Garden. Running ta karon mga kado para atis pang pakuan nato sa ato stamina no. Pang pabalik-balik sa ato stamina tungod kay nindot kay ang morning nato karon kinahanglan nato spin natong morning sa ato live diri during Sunday. Tungod kay nindot jud kay diri mga kado jaginganan kung ikaw kung makaari lang ka diri mismo no. So i-recommend ko diri kaning Good Shepherd or kaning Celestial Garden. Pwede ka mag-running diri. So actually since nga murag nag-apil-apil ko kaning running mga kado, so diri ko mismo permanente mag-training kay naa mga uphill downhill diri mismo. So ang imong ko diri ug ang imong tuhod mag-abot halos tungod kay sa pagkanindot sa so pagka murag agresibo jud ka diri mga kado dili maka-focus ka dili pares ka nang sa abiliana sa mga field mga ground nga pwede ka dito sa okay pero sa mga trail sa mga panindot bugatay sa imuha papakusganay so diri jud ka mismo mag-training no tungod kay nindot jud kay ning lugar diri. So kani ma-recommend nako nga para at least kung gusto mo mag-running, so mag-consistent running mo para din sa pasab mo balik ang inyong stamina tapos everyday no, healthy mo permanente. So diri lang mo maka-recommend ko diri tungod kay kaninindot. Okay, sugda nato mga kado ko ng atong running karon. So 1 hour running nato karon. Then sa pasad support ni nato sa ato YouTube channel. So Sedo79 YouTube channel. So please subscribe sa ato YouTube channel Sedo79 og pag-hit na lang mga kado sa bell button para updated kamo sa mga bag-o nato mga video diri mismo sa Celestial Garden. Okay, gikan ta diri sa Celestial Garden adto ta dito sa Good Shepherd na. So katong bantang na kayo sa init mga kado. Okay, let's go. Okay, 30 minutes run. Diri sa Good Shepherd mga kado, di jud ka mag problema diri mga kado no kung pananglitan mag-running ka diri kay maka-focus jud ka sa running diri kay ngano peaceful jud kayo din makahanggap kag preskong hangin diri di na sa pasabuhay magsamok sa imong diri basta naay lang imong time imo lang i-google diri ang time nimo para sa running para consistent ka no sa immune system nimo nga mapaligon pa jud ba. So diri mismo sa Good Shepherd ta. So kita ta diri pohon mga kaduno kay diri mao na ang pinakaanindot nga lugar nga jaginganan. So bisag 1 hour 30 minutes to 1 hour kompleto na kayo ang ato adlaw or Sunday nato para sa ato pangpalagsik no sa ato lawas mga kaduno. Pagkapos sa kayo rin magrani masamot na expose sa init no kay grabe. Pero sige lang kay anad-anad naman sa ta kanang unsay istorya sa ato live style. 15 minutes na mga karon no. So kuha na ta another 15 minutes para 1 hour na sad at least maka kuha na ta sa 1 hour running nato karon. Painit-init ta kay Sunday karon mga kado. Dili ta patugtog permanente kinlang focus ta sa ato Sunday karon. So spend nato ang atong time para sa running o kung sa may mga buluhaton no pag uli nato sa balay para ates no kanang after diri 2 hours so kaulit ta sa balay nakatabang-tabang pa ta sa ato asawa no sa akong sa mga buluhaton sa panimalay no. Okay, tapuson lang nato mga kado ang 1 hour nato nga running para ates kompleto ang ato adlaw karon.
Five minutes walking tano para at least mo balik-balik na sa nato kusog sa pag-running no. So another mga 10 minutes na lang mga kado no. Ang ato ay accomplish na lang kado sa running nato para at least pag humanan bike na sa ta, pauli na sa ta, napay ato mga obstacle which is kanang mga gikan diri no, pag agi nato kanang nay mga kuan, mga lubak-lubak na daan makaulit ta din adto dayon padung ta ditong lugsong anang Good Shepherd din ha kanang vertijong lugsonga tapos usa pasad dito na dayon ta sa Panimalay no. Painit-init sa ta diri karon mga kado para at least mahumanin nato ning atong running karon tapos 10 minutes na lang siguro or kuan ato kuanon para at least makauli-uli na sa tadayon, makaditso-ditso na tagpagpanguli no. So nindot kayo diri ang lugar mga kado no. Then sa pasad makakompleto jud nimo ang adlaw nato sa pagdagan tungod kay murag way kuan diri dili ta mo aksyon kabalaka diri no. Kay nindot jud ning lugar. Kay kaning lugar mao nay pasigarbo nato kay diri ta nagsugod mga kado no. Diri mismo sa Good Shepherd. Okay. Sige. Okay, so kapuya. So again, usbo na ako mga kadono. So nagpasalamat ako sa inyo pagtan-aw jud kayo sa ato YouTube channel no. This din mismo sa ato is journey karong adlaw no. Dere mismo sa Good Shepherd. Hope you like and subscribe sa ato YouTube channel Isidro Lito Salvador og Sidro 79. Pakipalo na lang mga kado para at least pagbili nila likes no or comments din ha para at least happy na ta kung sa ato maabot no. Bisag ingani lang ta kagamay ang ato channel. Ato lang hinahinayan lang nato. Dili hinahinayan kundi kusga na lang yun. So again, thank you for watching mga kado. See you next vlog. Bye bye.